So I've ordered tulo because nakoy duha ka langga diri karon. Pero di na ako magsaba kayo, daghang kay magselos. Why? What is up mga mads, mga pads, mga langga? Ano nato diri karon sa DKP? Oh. Yeah, pag hi gid diha kay na. Nangutan ako ani nila guys kung lami ba ni siya kay cover ba ni nila agagayan. Oy Mads Jen. Finally nanagi ko diri sa DKP PARES2x Overload. Yes, ikaw gid ang influence biya gid Mads sa akong pag-try diri. So I've ordered tulo because nakoy duha ka langga diri karon. Pero di na ako magsaba kayo, daghang kay magselos. Why? Anyway, ano nakatawa mo? Ano nakatawa mo? So anyway guys, look oh. Unsay nindot ipares ani ma'am? Aside sa bugno nga panahon dapat parisan og lawas pod. Hoy! Usa soft drink ba nindot ipares ani ma'am? Soft drinks or soft drink kami naa diri. Okay, go. Tagay mi og tulo ka soft drinks be. RCO 7 Up. Both. Charis na. 7 Up lang man. So, tilewan na to ilang Pares, no? Okay. Nag-trend din sila before. So, yeah. Let's see about that. So, yeah. I'm here at DKP. Oo. O say pasabot sa DKP, kuya. Kasi pasabot sa DKP. Ha? Sir, o say pasabot sa DKP. O say pasabot sa DKP, sir. Pangalan ni Bossing. Oo. So pangalan doon siya sa iyang bossing. Anyway, sige mga aon na ta guys. Okay, ni-share din siya before. So yes. This is the one. Itong tilawan. So far, satisfying pa. Tilawan na to uban karne. I like the soup though. So far it's tasty. So PARES2 approved. So sa tanaw nimo lami imong ikaon. Di na koy pataray mo, di na koy pakita imong now. Go. Saman lami ray mo ikaon. Umulira lami. Lamihan ka. Ikaw. So far lamihan ka. Ako lamihan ko. So ang duha na ako kakauban ako, lamihan pud sila. And sa ako lang value for money, swak sa budget because it's 100 pesos and it's overload. And also para sa mga health conscious, this place is not for you. I'm sorry. Pero sa mga adventurous nga gusto mo ka-try putok-batok, try na sa DKP Pares Overload diri sa Agora. See you around.